Hi guys, madyong gabi. Naman namin panihapon. Yun siya diyan. Niabot si Dalton. Hi Dalton. Oh, bukas mo diyan. Hala. What's that? Ako'y vlog. Ganyan ang buntag. Hantod karon. May bata diyan. Nagdara. Dalton! Ha? Wah, nang-adyo. Di man Kanahan tondo. man adyo tambang tanig ba? Duara mali kabuki na. Puni lagi. Turo na oy. Nay. Mama wa. Kaya sud andari de. Nagsinilas Oh. na. Shoes. Dato ni na. Nay na. Go home na. Lablab na lulalita. Kaulablag na ka. Hukas man. Ala. Yati pa house lagi. Gibahag. Gibahag please. Hala na sa na. Kaya naman kaluwagan. Wala naman nagnakuha na. Ayun na. Disko na Luna. Si hi to Lula. Si babay to Lula ka. Nawabay na. Give a hug. Lula's crying. Lula is sad. Hala, Lula's crying. Lula is sad. Hala, sad si Lula. Give a hug. Gibahag. Lula's... This. Give a hug. Hug. Hag, hag. Mangkuk ko ba sa van? Hag. Van. Hag sa hag. Mangkuk pa lagi. Di pa mo hug. Di pa mo ulit. Kalinaw, kumbataan. Kita pa na. Ito. Sige na, bibi. Give a hug na Lula. May maguto na. Mangkuk ko sa van. Nami bisuga. Hala, grabe man. Hindi mo sila kapujon, sure. Hala, Lula is crying. Hala, Lula Lita is sad. Look, oh. Oh, hug. Hug. Hug na. Give a hug to Lula Lita na. Hoy, gibahag na. Hoy, gibahag. Shoes, oh. Shoes. Dalton. Hug na Lula Lita, dali. Bye. Bye. Go home. Oo naman ka rin ay. Dali. Ay, dala ka. Kiss, kiss, kiss. One more. Palit na ng lista ng sukli sa 500. 100 sinking pan. Naka na akong ahot. Ikaw rin tuwat mo. Ikaw. Ikaw, Lexi. Amin na, Lexi. Where your shoes? I mean, please na natin tiniksi. Kita tiniksi mo mo. Si ate sida may mablis. Kay imo man ang Diyos. Napaliman. Si ate na, naka-bless natin na. Bye, ate na na. Please na, please. Ate, ride the car ko no. Reda ka na pasak din ka. Ate, ride the car. Hala, dagdagan. Hala ko Ate, po. ko na ride the car. Let's ride Hala, the car ko no. kabanin man ni. Awalan to sa Mama. What about Lulu? Ask Lulu. Kuya, agad ko kay agangan. Kay mama Maui. Let's ride the car ko. Ride the car na ko no. Na, iyaita. Ikaw na. Na, lulita. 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 Ride the car na Lulita. Bye. Ito, tuloy, please. Hala, bye. Ay, Para mas kayab. please na Lulu. Lulito na, lulito. Lulita, please. Bye. Hey, yes. Yeah! That's all your shoes! Yeah, Dirty. Yes, na tayo. Nay, ito na minay. Sige. Bye, Dalton. Love you, Dalton. Sige na si tatay ito na. Ano na? Balik na rin. Ito na minay. Nanda ka na. Dagan na. Nalingaw mi karijot kay nilag si Dalton. Grabe na si Dalton ka panron. Makalingaw na. Sayaw. Malingaw ka si Jahang inustoryahan. Madulin da po dukuan. Kanang mabutan na si Dalton ba kay among hugman. Dari nakatugon. Sa ijang edad, di pa sa pwede hugman. Neno, nakuan po, duwami irkon, anad mas nag-irkon.
Lamin na ito gamong mahugman ba ka ng isa kagabi dari sa amo. Siguro mabutan na mga upat na tos 5 ka tuig pwede na nahugman. Yan no? Nangandoy. Bitaw. Malingaw kong dalton. Ano sa kastatiri mo uli, ma? Bangus ay. Mukhaan kong kapayas kay kuan. Yataw kong katiri diha, ma. Ah. Ay, tita tiri. Tita tiri. Malapi, ma. Kailangan ko mag-exercise. Ma, mag-exercise ko. Ma, guys, magpasaingat ko, guys. Kaya, Kinahanglan na ka mag-exercise kay dako na ka na sige kamay ka may tabo magsigig pala, big tug di ay, ma. high blood. Saka, isura nga ma-high blood, ma. Basta kay high blood, pwede na ka high blood. Saka, isura nga ma-high blood, ma. Sakit mo ko ng high blood, di may itsura. Diyos man na may hapon, Diyos na. And paano mo makapadis, guys? Sabi ko rin mo makapadis, guys. Exercise tayo kung guys. Magpasingat ko, guys. High blood ko sige ka to, guys. Wala, may high blood ko sige ka to. Meron. Sabi din. Okay, ma. Story time ta. Karo adlaw. Wa ko'y video ron kay kanang just Florami, basta mga res Florami. Hindi ko ka vlog kay wan malinga ko ba mag-istorya. Bisagan sa mga topic among ipang istoryahan. Mo nang ako'y vlog ron. Nja. Ning gabi na naman jud. Dahang ko kanang plano ba nga buhaton. Wala na buhat kay matinta lagi ko. Sige mag-rest Florami. Ang tamis sa kapayas. Yan ang kastatiri mo uli. May dakong pukatangan, ma. Nay. Mukhang gagkapayas, Nay. Mukhang gagkapayas. Di. Tamis ra ba? Ang tamisa. Namo gani kapayas nga dang tirisalite. Pinaliwatan. Ito, ma. Dahil kaluyis ako, dahil be. Pan sa kong tubig, dahil. Nakuha ko ba, nalipay ko kay nahuman na dyan mig. Kuhaan seminar, gahapong adawa. Kuhaan ka ng, habi ko ka ng mag-seminar nga na hapdira. Kuhaan dyan may whole day. Hindi. Mag-license, anapas December 8 makuha. Hindi, sa December 8 pa po may makapa-schedule. Ano may sudag mineral, ma? Wala ka na. Kami patatuulog, ma. Kami patakuos mineral, ma. Uncle Roy. Tama? Uncle Roy. Nanihapon na ba dyan? Pero bako nabusog sang ikas panihapon. Nang makaon ko ganina.
Karungsong. Angka? Angka? Di mo. Kayo? Huwag na po, ma'am. Ay. Nanay. Ang tama ka na. Nay. Liksian. Mukaon ka? Kuan. Sarungsong. Ah. Kana ba bibingka? Oh, kanari ka din na morot. Sayang. Ngayon ba? Lami man eh. Ya, hay taday. Thank you sa imong papa. Thank you, pa. Kaya tagaan kag konsumo. Lami ni kapaya sa tamisa na balik si. Lami mo gud na, hindi kang kagan na. Na. Kalian ikaw yan na. Kangka? Huwag na po, ma'am. Ay, sa sumamalik siyan. Pangutan na sa mama muli. Nakita ko muli, ma'am. Kagkapayas lang, kitubulyo na pa ka. Na, kitubul ka? Ma'am. Kagprutas kay makagwapa ni. Kami sa basidya. Kuri tegurot na. Ano po feeding sa eskwelahan, ma'am? Nagpiding mo, hindi rin nutrition man. Nagpiding na to basta month of July. Mangguna na po kada to, ma'am. Na din ako maguna, kaya ubo ko. Tama. Ubo. Matutag sa juron kay labadaw mo. Bitaw ko ang gahapon baka nang nakalimot lagi kog mas. Unsa mahinungdan nga gagpislang na pud ko. Lexi. Kay namdum ka dito wa? Wa? Katong nag little bride ka? Ah. Yeah, yung mo sulilik sigud. Saka tita Terry, sama ka. Mas undo na. Magmasalog ani pa na ako ng brownie. Next year. Ato din ta ka. Ay, Kuan, kulbaan ko. Kulbaan. naman. Kana bang padong kaslon? Hindi na pa yung mga kanang paano nun? Dengan pag buhatan, dengan pagproseso. Dara ang interviews na naisa dyan kasal ko sa una. Kay manundog yung tapog ko. Hindi naisa dyan kasal na eh. Pag makasal sa una, dito raman. May Ah, dito ra. maninay, ginikanan. Hinahagamahan nga na. Iban ko mga izaan na yung tambong. Maraman, gamay naman may. Way, mga- Pagbuwak nga na, wa man yun, pasok-pasok nga na. Dito raman ito simbahan. Luhod dito. Pilay mong maninoy. Masara si Kuan. Ay, saragan ni Masara man gani si Kondray, Isupining, kanang anak ni Inan ko sa mga video ba? Oo, na yung mga bridesmaid, yan na. Wow! Happy birthday! Oo man. Kita bitaw po kung nagikasal. Sila rang duha, jaday. Mara na, may Nagbuda ko pug baji, pero nagbuda lagi sa Anay, ano ba yung mga kwantuan? Ano na may mga sa picture ngayon na nakadalat sa bagyo. halaw na kayo dumanan ron na. Ano kaya nakamas magbagyo, mga lata mo kung Imagine tatog diha pay litsura sa mong pag sotog buda na eh. Kay okay sa iliwat nimo ba? kung ano to. Hindi mong buda na eh bago. Hinuman po ito nila, mga sa ito nila, sila man mga tagalakin na naman ako. Nga na did bitaw ko na taglakinan may Malakin na naman ako sa Buddha, di ba tanong mo kung sanay na po na diilisan pa kung magkasal, dahil sa lami po naging palit nila. So, bisuot pag magkasal na, dito na sa bahay. Ano mabitaw ako kulbaan ko kay kulba ba sa pod. Dahil naman karoon, kaya magkangkuha ng mga flower girl, pero sa unang ko aman.
Diyan, imong gaon, Paris. Hmm. Ato ning tarig cord diha, bilo ko kayo na ita, yung bilo ay ko tong cord. Da ora, nang magkasal, dahil nga tagbuwa. Sing-sing. Di ba sing-sing ko. Ilan naman to boss atong sing-sing eh. Pinagmalang to. Pinagmalang tong sing. Nana maglikay. Si nanay magaling na engagement ring na. Aba nay. Nanay. Si nanay na engagement ring. Bitaw. Da, sa ano mo ko Ako kay kuwan, di ko ganahan magsutsot og sing-sing. Sakat pa di sa una kay mawukos ang kamot na ara magkukaugat og kamot. Gato din na wala sa ugat. Kay mawaw ko kay na. Wala lamig ang kamot sa sing-sing. Hanggang engagement. Kung ano itong kasal, size ng tusunod ka naman ukod sa una. Hanggang engagement ring, si Atan mo reklamo kay nano ko nung di na isuot. Mara pa isuot na umlakaw, di po ko gana magsing-sing-sing na sa bahay. Ako naanad ba? Sa una galit, tagaan kong Ate Rubig sing-sing, di na magkon, di ko ganahan. Kaya na, kamot, grabe ko kaugatod kamot mo. Ugaton pa ko kamot kay nanay. Ugat. Dag ko niya ang ugat na. Ay naman ni maulian. Mga ni ebidensya sa kapobrehon. Walang sa mga labaw. Okay, karon. Mara to rang interviews na nay kay kahang naganahan ako kasulunan ko. Di ba ka pwede nga to na. Dahil nagabas po kami ganina, nag-istorya mi. Dapat jud kuno na ingana, dapat jud kuno kay aron kanagaling prenup. Sa una may mga prenup diyan nga na. Prenup mo man siya. Mag-prenup ko na mi nga na ba. Musit na semua. Ja, ko ano putada na mo suway pod ba. Daga ito ning comment, daran na siguro ito ning comment ba. Ningag din comment nga. Minsan ang prenup. So, put siya kagit, so siguro idaran na to kay basig sa diyang panahon wa apoy. Tingana. Walang sa una, prenup. Aman. Wala lagi. Dito naman kasal sa makasal. Selyana kay kasabot ka kasling ko insa mo kuno siya. Niyo pa selyana nagsidya kuno. Daan sa mga. Papasokon pa siya. Birdsmith po, hindi magpagdi ko an. Silik-sigili sa una pagkasal pa kami, kuang